Buhay ni mga kapuso, kumustahon takon doon na ba yung mga biyahe sa barko nga nakansilar karong adlaw? Makauban nato karong buntaga pinagi sa phone patch Public Relations Officer sa Cebu Ports Authority, Ma'am Marinol Bolasa. Maayong buntag, Miss Marinol, kumusta ma'am? O unsa may sitwasyon sa atong mga pantalan karong adlaw, ma'am? Sir Nico, maayong buntag. Thank you, Ma'am Marinol, for joining us this morning. Ma'am, kumusta ang sitwasyon sa atong mga pantalan the past few days? Doon ay mga kansilado nga mga biyahe tungod sa kusog-kusog nga hangin. Karong adlaw, Ma'am Marinol? So far, Sir Nico, karong adlaw wala pa tay reported cancellation of trips kay makita man nato no nga kanang wala tay na siya natin nga pag-uwan karong buntag. But in the past few days naagid tay mga pipila ka mga cancellations due to rough sea condition, no, dagko ang atong bawd. However, wala tay reported stranded passengers since dili man tanang biyahe ang kanselado. So we see to it nga katong mga pasahero nga affected sa mga canceled trips, ilabi na sa mga fast crafts or kaning mga gagmay nato nga mga barko, will be accommodated sa mga next available trips, no? Mga available trips nato sa mga dagko or mga roro nato nga barko. So hopefully, ma'am, karong adlaw wala kayo yung mga cancellation, pero magpahibaw man na silang daan, ma'am, no, ang mga shipping companies kung dili mo dayon sa ilang biyahe? Yes, sir. So padayon gihapon ang biyahe nato karon sa pagkakaroon lang karong buntag karong orasa wala pa tay nadawat nga canceled trip sa kinatibuk ang bahin sa probinsya, no, sa mga pantalan. So since wala na may girace nga storm or wind signal, wala po cancellation nga gi-issue ang Philippine Coast Guard. So padayon ang atong biyahe, sir, pero ang CPA kauban ang atong mga partnership shipping lines na ningkamot nga aside nga unhampered ang atong mga port operations, masiguro po ang safety sa pagbiyahe sa atong mga pasahero. Finally, ma'am, unsay pahimangno ninyo sa atong mga biyahedor dunay ikatakda nga biyahe sumaabot nga mga adlaw? So padayon gihapon ang atong monitoring sa atong mga pantalan, sir, no, atong giawhag ang atong mga pasahero nga i-follow ang atong Facebook page for latest port advisories, Cebu Port Authority. And since unpredictable pa ang atong weather condition, so sa panahon karon bisan pa man og walay storm signal diri sa Cebu, among gihangyo ang atong mga pasahero nga makig-alayon sa atong mga port personnel nga anaa sa atong mga laing pantalan sa Cebu para for any port related concerns, and also be updated, paki-coordinate sa ilang mga concerned shipping lines aron makakuha sa latest update sa status sa ilang biyahe. So, since sa pagkakaroon, wala pa tayo nadawat nga report for canceled trips, manghinaot ta nga magpadayon ang atong maayong panahon, Sir Nico. Atong panghinaot. Ma'am, daghan kay salamat for joining us this morning, Marinol Bolasa sa Cebu Ports Authority.